basahon magita sa Isayas 22. Panagna bahin sa Jerusalem. Kini ang giingon mahitungod sa walog sa panan-awon. Nganong nanaka man kamo sa atop sa kabalayan, ug naghudyaka ug nagsaba. Wala mamatay sa away ang inyong mga sundalo. Nanglayas ang inyong mga pangulo, ug nadakpan sila nga wala gani makagamit sa ilang pana. Bisag layo ang ilang gilayasan, nakit-an og nadakpan gihapon sila. Busa miingon ako, ayaw ninyo ako tan-awa, ug pasagdi ako nga magpatulo sa pait nga luha. Ayaw na lang kamo paghago sa paglipay kanako, kay gihilakan ko ang kamatayon sa akong katawhan. Kay ang Ginoo nga labing gamhanan, nagtagal og adlaw sa kaguliyang ug kapildihan ug kasamo dito sa walog sa hinom, ug masuhon ang mga kuta sa atong syudad, ug may singgit sa pakitabang dito sa kabukiran. Ug ang mga sundalo sa ilam nga mga but nga magkabayo ug sangkap sa pana, ug ang mga sundalo sa Kir andam na sa ilang mga taming. Nalukop sa mga karwahe ang tabunok nga kawalogan sa Huda, ug ang mga sundalong nagkabayo maoy misulong sa mga ganghaan sa Jerusalem, ug nangalumpag ang mga panalipod sa Huda. Niadtong adlaw gikuha mo ang mga hinagiban sa gibutangan niini, ug makita mo ang daghan nga mga subuslot sa kuta sa Jerusalem, ug gikan sa ubos-ubos nga linaw gitigom mo ang mga tubig, ug ihap mo ang mga kabalayan sa Jerusalem, ug unya gipangguba ug gigamit mo ang mga dapit niini aron paglingod sa kuta, ug gibuhat mo ang usa ka tangke tunga-tunga sa duha ka kuta aron ipatubig sa karaang tangke, apan wala ka modangop o magtagad sa Dios nga maoy naglaraw niini kaniadto pa. Niadtong adlaw awhagon sa Ginoo nga labing gamhanan ang mga tawo sa paghilak ug pagbangutan sa pagpakiski sa ilang ulo ug pagbistig sako, apan magsadya ug magdipay hinuon sila, ug mag-ihaw sila mga baka ug mga karnero, ug magsumsum hinuon ug nag-ing nanay. Hala, magsumsum kita total mga matay man kita ugma. Giingnan ako sa Ginoong Dios nga labing gamhanan, dili ko gayud pasayloon ang ilang sala, samtang buhi pa sila. Pasidaan sa Sibna, mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atoa sa Sibna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari og ingna siya. Si kinsa ka man nga nagbuhat ka maglugnanan dinhi ining pangpang. Hibaw-i nga ilabay ka sa Ginoo, bisan pag-agamhanan ka, gulitan ka niya og ibibiyo og ilambuyog ngadto sa patag sama sa bula. Dito mamatay ka tupad sa magkarwahe nga imong ipasigarbo. Ikaw nga nagpakaulaw sa banay sa imong agalon, palagputon ko ikaw sa imong katungdanan, o gikan sa imong himtangan. Niadtong adlaw paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda, ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli niini ug walay makasira. Musira siya dihin niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ug isab-it nila kaniya ang tibuok gibug-aton sa banay sa iyang amahan, ang anak ug kaliwat, tanang sudlanan gikan sa tasa ngadto sa praso. Niadtuon niyang panahona, ang ugsok nga gipakabit sa lig-on nga dapit, matangtang maputol ug mahulog, ug mao kadtoy katapusan sa tanan nga gibitay sa ibabaw niini. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Isayas 23. Panagna batok sa Tiro ug Sidon. Kini ang mensahe mahitungod sa Tiro, pag minatay kamong mga sakayanon sa Tarsis, kay nagunob na ang Tiro, ug walay balay ni dungguanan nga nahibilin. Nakabalita sila niini sa ilang pagpamauli gikan sa Siptro,
Hilom kamo mulupyo sa kabaybayunan, mga negosyante sa Sidon, kay naglawig na sa dagat ang imong mga sinugo, ug nakaadto sila sa nagkalain-laing kadagatan. Ang imong nasapian pag-ayo mao ang trigo sa Sihor, nagikan usab kini sa Nilo. Negosyante ka sa kanasuran. Angay kang maulaw Sidon kay bisan gani ang kahiladman sa dagat, wala mo angkon kanimo og nag-ingon. Wala ako nagbati ni mga anak, wala ako manggalam og mga batan-ong lalaki, ni nagpadakog mga dalagita. Iniabot sa balita dito sa Ehipto, maguol og malibog sila sa balita mahitungod sa Tiro. Ngadto kamo sa Tarsis ug panghilag kamo, mga mulupyo sa kabaybayunan. Mao ba kini ang syudad nga magmalipayon nga nailhan sukad pa kaniadto, nga gumikan sa iyang pagsuroy-suroy nahidagsa sa dayong yuta. Kinsay naglaraw niini batok sa Tiro, ang maghahatag korona kansang mga negosyante giilang mga prinsipe, kansang magpatigayon nabantog sa kalibutan. Maoy naglaraw niini ang Ginoo nga labing gamhanan aron pagpagtang sa tanang galbo o pagpakaulaw sa mga bantugang tao sa kalibutan. Latas kamo sa inyong yuta, katawhan sa Tarsis, wala na'y magpugong kaninyo. Gibakyaw sa Ginoo ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, o gipukan niya ang mga gingharian, nagsugo ang Ginoo sa pagguba sa mga kuta sa Kanaan, ug miingon siya. Dili ka unya mulukso sa kalipay o dilaw-daog nga katawhan sa Sidon, lakaw ngadto sa Sipro, apan didto dili ka makapahulay. Tan-awa ang yuta sa taga-Babylonia, mao kining mga tawhana, dili ang Assyria nga naglawog sa Tiro ngadto sa mga mananap. Nagtukod silag mga tore sa gubat, giguba nila ang mga mulupyo sa Tiro ug gigunob nila sila. Panghila kamo mga sakayanon nga anaa sa kadagatan, kay gilumpag ang inyong mga kuta. Unya kalintang ang Tiro sa gidugayon, nga 70 ka tuig, ingon sa gitatas-on sa kinabuhi sa usa ka hari. Unya tapos sa maong gidugayon, mahitabo sa Tiro, ingon sa awit bahin sa usa ka daotang babayi. Pagdalag alpa ug suroy sa syudad ug daotang babayi nga hinikalimtan. Tugtuga ang matahong nga sunata ug mga awit aron mobalik kanimo ang imong hinigugma. Tapos ang 70 ka tuig, pasagdan sa Ginoo ang Tiro ug kini mobalik sa iyang pagkadautan ug magbaligya sa iyang dungog ngadto sa tanang gingharian sa kalibutan. Apan ihalad niya sa Ginoo ang iyang mga baligya ug ang bayad sa iyang dungog. Dili kini tipigan kay ang iyang makita ikapalit man og daghang pagkaon ug bisti kanila nga nag-alagad sa Ginoo. Isaias 22 ug 23. Ang Ginoo nagamando sa tanan nga dalan ko, unsay akong katarungan, ako magduha-duha. Ang magmamandong maayo, bisan akong tumanon, aron magmaligon ako, o nga magmalinahon. Aron magmaligon ako, o nga magmalinahon. Siya agmando kanako, ang manluluwas nako. Ang hingpit nga pagpahulay, gisaad sa nagbudlay. O magkadako sa guma, maning manluluwasa. Kay sa puloy anang dayon, iya ako nga dadon. Kay sa puloy anang dayon, iya ako nga dadon. Siya nagmando kanako,
manluluwas nako, nga naghatag kaligunan sa pagsugod kanunay, sa tanan makadautan ug limbong sa kaway, ug siya nagaalima sa tanan kong maluya, ug siya nagaalima sa tanan kong maluya. Laming gamhanan ug makagagahom ng mga Dios, tagiya ikaw sa mong kinabuhi, aniya kami nagapiko sa mga tuhod. Aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo kanamo sa paghatag ug gayon. Nga sa tibuok simana, sa tibuok gabi, nahidangat kami nining dapit sa kabuntagon. Samtang kami amahan magasugod sa among inadlaw nga panginabuhi, una sa tanan manghinaot kami ang balang espiritu makiguban kanamo karon, aron kini mo'y magahatag og dugang kaligom sa among pagtuo. Panalangini kaming tanan, suludan mong panimalay, iway mo kami kanunay sa matang sa mga tentasyon ug disgrasya. Ligo na kami, bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa among mga kinabuhi, makabarog kami Ginoo nga malingon. Tabangi kami Ginoo, giyahi kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo amahan sa among kagalingan pangkamilan. Bulsa akong gipangayo kanimo pintanan. Ako sabihan po Ginoo nga si Janji nga tuwa karon sa Sambuanga, hinaot ang Ginoo nga imo siyang tabangan, hinagtagay siya dugang kusog kaligon sa iyang mga tuhod uban sa iyang mga higala nga nagatrini sila pagkapulis, aron molampos Ginoo sila sa ilahang gitunguha sa ilang kinabuhi. Amana mo anak ka sa mga langit, daygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong ganarian, ug matuman ang imong pagbuot dinhi syudad sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo nining mga adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, sama sa pagpasaylo sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugian sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Kay imo ginharian ang ngawong gimaya hangtod sa kanturan. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Thank you for watching, guys. God bless us. Yeah!